Kani nga video para gyud ni nimo. Nagbinuang ka sa imuhang bana or imong asawa, imuhang partner, nya nasakpan gyud mo sa aktual. Nya mingon dayon ka, wala nimo gituyo. Nasakpan mo sa aktual nga inyong gibuhat, nakita. Kuha ang ebidensya, nya mingon ka, tawra ka, masayop, wala nimo gituyo. Sakto ba ng pagkatubaga? Kanang imong pagbinuang sa imuhang kapika sa kinabuhi, dili gyud siya joke. Imuha gyud ng choice. Imuha gyud ng choice pagbuhat nga magbinuang gyud ka sa imuhang partner. Imuha ng intensyon nga pasakitan ang imuhang bana or asawa o partner. Ayaw ingna nga wala nimo gituyo na. Kay nasayop ka, tawra ka, dili na valid reason imong tubag. Kanang imong pagbinuang, pagtaksil sa imuhang kapika sa kinabuhi, imuha gyud ng choice nga imuha gyud siyang binuangan. Kay naa kay chance, di ba? Kung kanang butanga, dili gyud na nimo buhaton, dili gyud na nimo buhaton kay kabalo ka dakong sala na, dakong sayop na. Pero gibuhat gyapon nimo, kabalo ka nga minyo na, minyo pug ka, kabalo ka pamilyado mo pareho, pero imo gihapon gibuhat. Gipili gihapon nimo nga ang imuhang choice ang pagbuhat ana, intentional gyud na nimong pagbuhat, di ba? Mong ayaw gyud ingon nga wala nimo gituyo na, ha? Kay kanang pagbuhat nimo anang butanga, imuha ng choice. Kabalo ka, pamilyado ka. Kabalo ka, pamilyado po siya. Pero choice yun ang pagbuhat anang butanga. May chance ka nga mudili, di ba? Kung dili gyud nimo buhaton, dili gyud na nimo buhaton kay kabalo kang sayop na. Pero imo magyong gibuhat ang usa ka butanga, kabalo ka nga dako kayong sayop, gibuhat gyud nimo. Unya karon, magpa-feeling biktima ka. Ikaw pa magpa-feeling biktima tungod sa pagkulang sa imuhang partner, imo nang gituyo. No, imuha dyan ang gituyo. Imuha dyan ang choice sa pagbuhat anang butanga. Kabalo ka nga dako kayong sayop na. Maong ayaw irason kung anong pagkulang unsay pagkuwang sa imuhang partner. Sayop gyud na nimo. Yes, tanang tao masayop gyud sa pagbuhat. Pero kanang imong gibuhat, intentional dyan na. Intention yun na nga imong pagbuhat ana. Pero wahin na ang tanan. Kay dili na kanya dawaton. Kay wa na siya hisalig sa imuhang pagkatao. Maong ikaw, magdusa ka na imong gibuhat. Kabalo kang dakong sayop na, dakong sala na imong gibuhat, so mag-inusara na ka sa imuhang kinabuhi kay imuha ng choice. Mao na imuhang gipili sa imong kinabuhi kay dili na siya nimo. Wala na siya hisalig diha nimo kay dili ka kasaligang pagkatao. So karon, mirisi ka.